mountain. Nagilapay ang mic. Bike na po. Ulit na may. Oh, taod na niyo mga secret weapon, bay. Color ano? Ano? Namikog? Yay! Diyan balik ta? Ayaw. Ayaw. Nabikogan po ka? Oh. Ah, patay. Di na mo naog. Ang diri pero may sa ta. Ikon sa stretch. Nabikogan na. Marag diri na sugod nga di na mo malingaw. Init na pag yun. Ngala pa diri ako pedal. Nunto ko yung gana. Lakihan na. Kamay na lang, last na lang eh. Patag na rin sa unahan. Ano, makita na akong kuno. Patag mantikaw. Tulod ka. Ha? Try lang. Tulod. Dili naman ni kapadyak, bay. Tulod. Nga nangaligo, ang good mo. Bugnawan ko. Nabugnawan. Okay ang tatog. Pinirigay pang kaya deh. Sas, para ba na? Oo? Dapat sulit ang down nila ni. Oo, sulit na daw nila. Nidagan kayo. Nangalata lang. Kamay na lang. Ano na lang, anak? Oh, meters na lang. Kulang na lang kitang isa. This is the end of the video. Ano naman? Ano may recovery ano ba? Kapoy na. Kapoy na? Usab ba? Usab pa! Muna nakasakit basta dagan subida niya, init kayo. Impas yun. Time check 9:28. So mga 4 hours na ta, no? Kapin? Late na nag-start. 5:30 man ta. So 9:30. 4 hours na nga sinikad, no? 4 hours na pinuklod. Oy, tinuklod ay, di sinikad. Patag na! Patag na! No? Patag na! Last na ni. Paulay sa, paulay. Agad-agad, no? Ala, gamay na lang yun. Apit na! Yan na, sige. Apit na, pre! Itong lang yun na. Kaya dili na ako magpayak. Palakasan mo, Godron. So, magpan kita. Palakasan biya. Hatay mo ni. Uy, padaplin na yung sinimotor magi. Kapoy na kayo. Ablan. Ang tae ba? Try tayo. Allah! Ako na nakakuhan. Pili, ikaw. Ako? Oo. Wala ka na. Lo, Ay, baka din ito. grabe yun. Yellow. Paulay sa, kay... Istoryahan sa nato ni atong gipangagian. Yan. Ato sa ning i-re-evaluate. Matungang evolution. Isa man, balik ta? Ay. Gipanggutom mo. Dagdag. Let's go. Patag na diyan nan. Patag na na. Sana sir. Lagi. Apoy ah. Kapoy deh. Apoy kayo. Mga salbahis oh. Larga na daw. Pagali ka pahulay ng uban. Okay.
Uy, naon sa naman eh. Abi na og last sa tong ganina. Murag kani di ay ang last na yun. Hindi ako mo to, pag nakauli ako. Oh. Good, good. Long ride pa more. La downhill na gyud. Wala na kamera. Yahoo! Bakit nakita nga, mas Bukid no? Ala. So ko na gini last lawas na gid lugar ni. umot lang. Ala. May na lang. Surprise! Pangilan ba kasi? Taas ba yan eh? Nindot kayong view? Oo, di ba? Dili mabayaran ang kakapoy. Distract ko, kurang view. Dili mabayaran ang kakapoy sa view nga makita. Wala big view. Dua ka manok. Oo, di ba? Rest sa tabi. Mountain biking good. Mountain. Gilapay ang bike ba? Gilapay magang bike na. Yan, last naman eh. Last na gini nga, subida yun, bahada na ditanan. Los. Kulang lagi tag isa. Woo. Kani legit na gini, last na gini. Lagi. Muna na yung pinaka-last. Okay. Hangak no? Hindi pa i-brace yun. Motor ah, motor. Yuhuu! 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 Ano, bubura na? Pero hindi na kayo siya kan. Oo. Nasa unahan. Buntag na ay. Mga second to the last ni. Kani din sa katigalas. Second to the last. Hello, grabe man eh. Nabot na nga ng ilang alan, hayahay na. Ah, yahin na no? Hala! Hala ka, oy! Grabe naman eh! Wala naman ikaw humanan doon? Hayahin naman na diri anang tigo. Oo. Daw. Di unahan daw, hayahin na. Pero sa kanto dalas mo man eh. Second to the last na ni. Kumain lang! Daghan mo dong. Pito. Pito may kabok. Murag kani ba to ang last na or napaisa? Murag kani man siguro? Ah, mo lagi ni. Oh, wala na patag na oh. Wala na subida dia boss ba? Ito na ano po. Ah, napaisa. Bigig! Sabihin na naman! Ha? Kagi nakadesa na. Lagi na eh. Alaon na, kabalik na giligan. Dapat alaw na? Imong parcel? Oh, hatay kayo. Kung dili na kumabot, yan na daw niuli. Oh, gabi. First attempt ni? Oh, grabe siya. First attempt pa gani. Sige, iya nagtago na dito. Tara, nangita naglandong ay. Last na ni! Gamay na lang!
Bomba wagi. Jud sir. Grabe ka ati bay. Lampurnas gapon. Kani ba? Minutes, wari 30 minutes ang talipay dito sa waterfalls. Kani may gilampurnas. Nagsuggest ka. Yes. Yes! Yes. Yes. Lechon, lechon. Yan po, lito. Okay, una. Lechon baka, lechon baka. Hinay ha, paghinay ha. Ay! May gani! Overshot pa yun. Nabutal? Nilahos to siya ba? Alanero!
Hey, layo para bata. Downhill ang tanim. Marang mubo mo kaya na. Aw, ima lagi naugan mo bangko. Hilisigan ba? Hidon. Marang mubo kayo. Bus sa iya. Oh. Di nga ma-stretch yung tiil. Wala gumay. Hala, daw nila po. Lo. Ay, mabuo naman kayo. Walop pan, walop. Ihuhu. Dali ang saya. Singgita na mo isa. Wait lang. Recording na ba? Na, napagyod. Grabe naman eh. Yes! Allah. Lipay na kayo sila. Ay, ito ko maglipay-lipay yun. Napon yung sabi ito goro. Hey, ingat na, bahada na daw taran. Bada na ito. Hop! Ow! Agoy! Naman mga ginagmay. Di na naman may ganang agsubida, bisa ginagmay lang. Marag maunan eh. Hop! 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 Hala! Hilar ka? Helmet reparation. Hiyoy! First time. Oh! May na rin nag-record. Una! Uy! Yawa! Yawa! Motor! Bantaya, siko kayo. Dahil mo overshoot na to. Siko kayo.
Sa wala.